Nawar ko na si Boss Marky. Oh, grabe ka clingy. Hi guys! It's me, Hanamita, with Ate Eva and Boss Marky. So, for today's video guys, is mag-outing ang mga person. Pero kani siya guys, is diri ra ni dapita sa tago. Nagduha-duha ang takog uban guys. Kita awar ko na among driver. Umusakay pa ba kaging ana ang porma sa imong driver? So, mauna ni among gilaagan guys, na asya'y pool and na asya'y dagat. Ma'am, saan ang saging? Abot ni mo, ikaw nagdala-dala ana mo makagisugo. Sugo nga si Sir, manangirong madaloon eh. Sure ba? Kasi man to. Hoy, bawal man diri kay social man diri. Ah, bawal dire? Oh, bawal. Uli na balik ito ka. Kasama na ko si Sir, ma'am. Bawal man yan po dala. Gani ka sabi Di? Ambot aning Ate Eva guys sa dadalag saging. Pero cute kasi Troy guys, ulan tawa. Hilig ka siyang bulak guys. Sabi yan daddy, magbini siya. Hindi na siya sugtan. Wow. Inaw ng tubig sa dagat? Lisod po. Pabiki lang sa NGI. Saan ka, Jay? Wala pa si Sir, Jay? Pasing karon. Saan ka, Jay? Wala. Dami pa, Jay. Dami pa kinaaram. Anay ko, ano? Naiigil sa... Gwapo kayo Gwan oh. Gwapo kayo og zoom oh. Oo. Hindi ito ka nag-zoom ay. Napig-focus sa babaw oh. Nakatos ka rin. Ay, tiki din sa kunan ay. Kulog lag kamot ning nagvideo. Pas mo guro ni. So kay dili pa man may kaliguon guys, nag-explore lang sa mi sa area and nakita namo ning mga kabayo and hilig kayo si Troy og mga hayop guys, makita niya sa TV. Ayaw, Bi! Ayaw, Bi! Wag sa pa ulit na. Lagi, tinuod na. Horse. Wow! Horse! Look, horse! Sakay na din guys, horse! Ulitan sila? Dili. Paon ka na. Sa lubot man daw, dili. Sige daw, guniti daw, be. Basta pag masipaan ka, ha? Sige daw, guniti daw, be. Gahay mo ka. Sikoy, sa taon, tulong ka na. Masipaan ka. Tingin ba ka? No, horse! Hello. Nisandog! Nisandog na! Hello, nay horse. Sana. Oh, doon lang kay ko niya, oh. Hi! Ang damo na ko damo sa kwan. Hi! Hi! Nakita na ni mama yung horse. Hi! Nakita na ni mama yung horse. Hi! Ala, nakita na yung horse. Dahil si Troy ba? Ang naku. Hi! Ala, gigunit ni mama yung horse. Gusto po ka magunit sa horse? Gusto po ka? Gusto po magunit si Troy sa horse. Ano gusto siya magunit, Jude? Ito kayo, makwanta na. Makwanta yung horse. Sabi lang ang pwede. Mapagunit lagi daw to sila mo tingon niya, no? Ay, Ganina? magunit sa horse. Alita na sila, gunit ah. Gunit ah. Gunit ah. Hi horse. Hi. Hi horse. Oh, gunit ka sa horse? Ha? Ay, bird. Ay, saan ka pala? Ay, saan ka pala? Ni-switch sa bird, ni-switch sa bird. Ito ang mga bird. Ito ang mga bird ay. Action ka pala ka ang daddy ba? Ni-switch sa bird. Asa pang bird? Tagunit. Mama, di ba? Si Angie! Di ba? Di ba? Di! Ayaw, Di! Ayaw ba? Ha? Ayaw, Dugaya! Habulin mo ako! Dukot mo! Ayaw sa namong... Ayaw! Ayaw sa mo pag-away ka lang, ha? Ate ba, ayaw awaya sa TGG kaya kung bako maun sa kadar manunod ka sa musalok sa muha. Ay sa mutabang sa muha. So pag human sa dagat guys, diri na pud mi nagtampisaw sa pool. Tanawar ko na si Boss Marky. Oh, grabe ka clingy. Huy. Kaya dyan. Picture ito tamang. And syempre, pag human og swimming, gigutuman ay manihapon.